So hello mga kalistener, maayong adlaw no? Maayong adlaw sa tanan. O karon pagi ko kuan yung bangon gikan sa balay ni Manong no. Okay, alas 3 na ko sa kadlaw nakatug no. Dugay na human og edit ba. Nya mo to nga gid maapas og upload. So karon ako nang ikuan ninyo no. Ipabati ang part 15 sa matag 3 sa buwan. Ang sunod ani nga akong trabaho na ang part 8 na po sa Judas Redentor. Muna nga mahalata jud kay kung tagway no nga kuan kulang sa tulog. Stress. Alas 3 na ko nakatug nya. Siyempre nitungtong sa mga alas 6 buntag tikaw-tikaw naman ang mga palibot, so putol-putol gyud ang akong tulog mga kalistener no. Muna nga makabantay mo nga stress kayo akong dagway. mailhan man imo ning saktos paway kay kuan jud og dagway ba nang smooth kay ba nga kuan jud kanang sa tawag ani kuan jud askil tanawon sa kuang makabantay mo stress kayo no. Libre atubang ako sa kamera kanang magpijong-pijong. So mo ni resulta no kung pirming magpulaw kanang sige kuan pangamag no, dugay matulog. Muna nga medyo kuan jud labad-labad sa ulo ba no, pero sige lang makaya ra ni no. Muna karon mga ka-listeners mabati na gid ninyo ang part 15. So dahil nag-comment dami nag-comment nga wa pa ko ni part 15 sa dahil nag-comment pa sa basura ka lang sa part 16. Wala pa ko ni per 15 ang isang tungtuhan na to, wa man siguro to magsubay no. Naalam ko per 15 mga kalistener no. So wa siguro siya kabantay ba. Wa po ko ka basin po og part 15 na sa matagtakdol iyang gipasabot no. Pero ang iyang pag-ikomentan ang part 16 sa basura ka lang, so tingali wa siya kay balo no. Nananay part 15 sa basura ka lang no. So karon ang part 15 sa matagtakdol sa buwan. So inyohan ang mabati no. O di na ako madaghang istorya kay aron kuan masugdan ninyo paminaw. So paminawan ninyo. Ang miyagi nakaukom na gyud si Jack nga patio na lang si Theo aron maangkon niya si Isabela. Samtang si Theo sab midawat na nga sila gyud si Grika ang angay nga magpakasal. Samtang si Nida naglain na ang lawas. Ani kita mapaitakdo sa atong sugilanon. Matagtakdol sa buwan. Bawa! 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 Manausa ka ma? Ma! Kaingat ni mo ma! Mama! Mama! Ma! Mata! Ma! Ma! Isabela, hain na sila. Sama! Ang mga lubo. Din yung mga lubo. Maneda! Managtampo ka lang. Magdamdi, Isabela. Nakita ko yun ang mga lubo. Nag-alirong sila na ako. Tagas kay ilang mga tango. Makahadlok ang tanaw ng ilang naong, Isabela. Mga bangis sila. Makalma lang, kanil lang. Kuhaan ng tubig. Na boss, tagaan na pag-inom sa tubig boss. Kay mo ni makayon. Kay kablaka boss. Kay naaara ko si Muluyo. Bisan unsay mong buhaton, ako sa nang buhaton boss. Pati yun na to, si Tio. Aw, ato lagi siya sulungon boss. Ang patay na yun. Kinahanglang mamatay siya nga usa ka lubo, Bruno. Anong dilit ang manubag sa balaod? Aw, kanon. Inigtakdol sa buwan, boss. Ato lang buhaton, boss. Kanahan nagkikuntisting sa akong pagkalubo, boss. Sa ato pa? Madawat ani mo nga sakitan ka? Kung mausab ka na? Oo, boss. Ako ra makaya ang kasakit, boss. Balag sakit kayo. Basta gamahan ta. Maayo. Maayo, Bruno. Pero pat yun na to, Teo. Pinaagi sa silver nga bala sa karang armas akong lolo.
Dali, sunod ako. Gusto ka pa mo inom og tubig, ma? Hindi na. Noon saman ko. Kasi mong hilanat. Mga naingon ka, ana. Pero nakainom ka nagtambal. Mahawasan ka na. Isabela. Ma, ayaw na paghilak. Maluya ka sa ana. Ugma, pangitaan ko nagtambal ang mga samad. Ako nang tanahon ugma, ma. Diligid bawa sa kung una ang usay mga bahan. Sa kining tanan nila ni Greka og sa iyang uyuan, ma. Gusto ka nilang hasulon, Isabela. Gusto ka nilang pasakitan. Pero managlipo. O sa ibang nalibkan. Ang mga sakop sa kong amahan, wa sila magukod na mo ni Theo sa dihang maikyas kami. Ilamig ipasagdan, ma. Mao ba? Sa kay buti mo sabot sila gibuhat. Imposible dili mo nila guklon. Ang usi lang panguwang imong gida. Ambot ng kama. Basta kay naglibog yun ko. Pero, ni araman day unta ining dapit ang ako amahan. Anong si mo pakita, anak ko? Doon sa si katarugan ko nga no, anak. Pero dako na ko, ma. Magkasabot ako kung pasabto lang ko ninyo. Isabela, samaran ang imong amahan sa dayo na niyang biyan ako. Kung nakasaad ko niya, isipon ko na lang siyang patay. Ugaw ka na imong nahibawan, dili ba? Pero ano po, ma? Gusto pa ang tako makikuban sa akong amahan. Pero ako ang nakaingon nga namatay siya. Lahi nagbaruganan ang imong amahan, Isabela. Pusa ayaw usiki ang iyang kamatayon. Sabot mo ipasabot, ma. Anak, gusto og kalinaw ang imong amahan. Mapandaan na niyang nahibawan nga moabot ang higayon nga mubalik ang mga banghis nga lupo ini dapita. Aron ilogon kanigikan ka natong mga tao. Hug sila ang mupakgang ini. Sa... Wow ka nagisulti sa imong amahan. Ug ikaw ang katapusang dugo sa kaliwat sa imong apuhan nga mubuntog sa maong mga kaaway. Mao ka nang suko kay imong apuhan sa mga lubo. Tungod kay kaliwat usab siya sa mga mamangangayam. Ug ikaw gitakda nga motapos sa tanan. Kadaghan ko rin mong nahibawan sa kong kinabuhi. Pero imong gitago na ako, ma. Ang imong amahan ang nagbuot sa tanan, Isabela. Pero, wala si Papa. Mao nga ikaw na mohukom sa umaabot. Mao ka na, anak. Kinahanglang ilhon mo ang mga maayong lubo nga kaliwat sa imong amahan. Ug imong kaliwat. Pero anong lahi mo ko ni Papa? Anong tao magdugo, ma? Ang imo ng amahan ang nidwaw sa tanan, Isabela. Wa ko'y kalibutan kung lubo ni ba ang imong amahan sa diyang natisok ka sa akong sabakan. Dili ko lubo, ma. Gibati ko ka na. Mao ka na. Usa ka pinatakdan nga pagkalubo ang imong amahan. Sige na, mapaway na. Paabuton lang nato ang sunod ka mahitabo. Sayo, ngano niya ka man kasagawas? Ngano wa ka pa man mapahuway, ha? Nga may gibati ka pa man? Bisag dilan ako din sa gawas Greka. Gusto lang ko mamati sa kamingos kagabiyon. Pwes kung mao ka na, uban ng talang ka din, he. Gusto ko mag-inusara. Dili mahimo. Greka, Kinahanglang magkauban na pirmi. Umaabot na ko ni mong asawa. Busik kinahanglang magkasulti ta pirmi. Mag-uban ta kanunay. Ug magsabot ta karon sa umaabot na tong kasal. Gusto ko nga imbitahon ta si Isabela sa atong kasal. unsa? Nabuang ka na ba? Gusto ka pasakitan si Isabela? Gusto lang na kong ipakita niya nga ako ang tag-iya nimo. Ug nga dili na mahimo nga magsamok-samok pa siya nimo. Wala na siya magsamok-samok na ko. Nadawat na niya nga dili may para sa usag-usa. Usa pasag din na si Isabela mahimo pa. Hunungin na siya sa pagkukod, Greka. Oh. Mulaban ka gid ay gihapon kang Isabela. Tungod kay wak na sa ustong panghuna-huna. Nasubrahan ka na sa imong pagkamananap. Natural. Tungod kay mga mananap ta. Busa lahi gyud ta sa normal nga tao. Busa ikaw.
Ayaw gyud paghuna-huna sa pag-atras sa atong kasal. Aron dili ka magmahay. Sige. Good night. Ayaw gyud paghuna-huna sa pag-ato ni Isabela. Wala ka mahimo pa. Dili may mong pasakitan pa nila si Isabela. Basta, tumanan ko na lang sila silang gusto. Ay, ayak naman niya eh. Uy, si Mama. Huwag naman sa iyang higdangan. Ako siya pangitaon. Ma! Maneda! Ma! Oh, sarang sapa sa lawas. Oh! Oh! Ma? Nagbuka na nagkahoy? Nagkinahanglan tag ikasugnod, Isabela. Kapit ang tiguan. Magtigom tang daan og ikasugnod. At tuod, mamalik ko karon sa nungsulog atong konsumo. Ma, ayaw na. Kalma lang. Pahikapas ako sa mong agtang, ma. Huwag naman na kahilanti, ma. Anak, wala ka na ako. Maayo na ko. Dili pa ko mamatay. Masa ba mong gipanulti? May kay nagmata ka na. Hakuta ka na kahoy nga akong binugha. Kay manguha kong utanon para sa atong pamahaw. Ma, ayaw na, ma. Ma! Ma! Ayaw sa paglakaw, ma. Sabila nga naman. Patanaw ako si mong mga samad, mabi. Unsa? Ano mo tanaw kam sa akong mga samadi, Doon na lang Isabela? ko isasihon. Doon ako'y tanaw. Sige na, patanaw ako sa imong mga samad. Nga naman yun. Maayo naman ko. Pero anong dali ka man kay naayo? Luya ka pa kagabi eh. Unya karon nagbugha ka nagkahoy. Madali mahasa kas taas. Tanahon kong imong mga samad. Ako na lang sa nang limpyuhan og tambalan. Dali. Isabela, maayo na lagi ko. Ma, ano lang pakigalis ko na ako. Sige na, manakatas taas. Aron matambalan ko ang imong mga samad. Kumusta naman ka sila karon? Ang iyong inahan. Naunsa naman ka kini? Iyo. Ayaw kayo nagmatagal. Nga naman ang tatiyo. Muabot karong adlaw ang diwatang lubo aron pagtambal nimo. Kinahanglang malimpyuhan ang imong dugo gikan sa hilo. Maayo na ko, tiyo gado. Wa ka pa maayo, tiyo. Napugngan lang sa tambal nga dahon ang pagkuyanap sa hilo sa imong dugo. Apan naara kini sa imong lawas, tiyo. Gawas pa. Ang diwata ang mugapos kaninyo ni Grikas sa kahiusahan. Nahibaw kung bugat ang imong gibati, tiyo. Pero kinahanglang buhaton ang angayng buhaton alang sa kalinaw sa tanan. Usahay, kinahanglang balibaran mo ang usa ka butang nga mo'y magkahatag kanimog kalipay alang sa kayuhan sa tanan. Nakasabot ko si mong buti pa sa batiyo gado. Adama ang imong kaugalingon alang sa paglimpyo sa imong lawas, tiyo. Pagpili na siya mong gustong armas, Bruno. Boss, ako boss ba? Hindi man na magamit na to kung mahimo na tang lubo. Ayaw kong supaka, Bruno! Oo, good. Sige, kanang dagang hunting akong ang ako kanang ibakos ra ba? Maayo kang mupili. Sa mga itong buhaton ni boss? Ano magtakin mo kitag armas? Nga, ikaw naman tayo mo pusil ni Teo. Ako, magsunod-sunod rin ko nimo. Hoy, tonto. Punto bitaw. Mopil tag patrolya panahon sa kagabihion din sa atong dapit. Ha? Unsa?
patrolya ta, boss. Magunsa man na, boss. Bruno, muapil tag rubing panahon sa kagabion. Uy. Muapil tag bantay sa kalinaw ning atong dapit uban sa mga tanod ug opisyali sa barangay. Uy, kabati. Gamanan ta niya magtanod-tanod ta. Ay, naku ni mo. Sa naman taon ta ni boss. Uy, may pagbuhat na magamahana. Nagtanod na lang tando ka. Oh, Bruno, oh. Magtanod ta. Aron makatago ta sa tinuod atong skrito. Ug unya, mapangitaan atong paagi nga masakpan sa mga tao nga usa ka lobo si Theo. Bright man ka, boss. Ako pa. Ay, sa? Mo rin mong plano, boss. Oh, Bruno. Mao ka na ang akong plano. Oh, sige. Kanina. Gamhanan ta nga barangay tanod, boss. Ayaw na tanod, kamanan kita. Ha? Okay, boss. Magbarangay tanod ta. Di na ta magganggang. Kabahin gyapon ka na sa atong bulaton, Bruno. Ako gang, gyapon. Bruno, paminaw! Ay, pero boss. Moboluntaryo kunuhay ta sa pagbante sa kalinaw ug sa pagsikop sa mananap nga mipatay sa mga tao ug mga hayupan ning atong dapit. Sige, boss. Nice idea, boss. Atong sulsulan ang mga tanod nga si Theo ang lobo ug mipatay sa mga hayupan niining dapita. O kanada. Sige, boss. Ato na buhaton. Boss, amat ang magsugod, boss. Moadto ta karon sa barangay. Magpahibaw ta nga moboluntaryo ta sa pagpangita sa mga mangtas niining dapita. Sige, ma. Sige, higdagtarong. Isabela, anak. Di na pinaklan nga iyong pang tanaw ng ako mga saman. Basag di ilang ko sa kung una-una. Sige na, higda na. Oh, sige, sige. Tanawon ko ang samad sa imong liog. Sige. Oh. Ma, Hmm. napapas ang samad sa imong liog. Ha? Ma, unsay nagkaingon sa samad sa imong liog. Sultihi ko, ma. Gipaak kini ni Kudo. Sigurado ka nga gipaak ka ni Kudo, ma? Oo, Isabela. Ma, ayaw una gawas din sa baya. Pahuway lang una. Anong papahawayon man kunin mo? May naman pamati na ko sa kong lawas. Gaana ka, Isabela? Makinahang lang mga damda. Og sultihi ko kung unsay imong bation, ha? Isabela, may gikadlokan ka ba? Wa man, ma. Wa ko'y gikahadlukan. Gusto lang kong manikuro. Sige, ako na ang mag-andam sa itong pagkaon. Pero sultihi, gid ko maha kung unsay bation nimo karon, ha? Oo, sige, sige na. Papahawayon ka kunin mo. Matuog na ko. Maayo pa, ma. Aron makarecover gid kas imong gibati. Wa na lagi ko'y gibati, anak. Dili ba ang buta ko ipasabot? Obserbahan gid nimong imong bation pila ka oras gikan karon. Og sultihi dayon ko. Oo, sige na. Sultihan ta ka. Sige na, pahuway na. Gikulbaan ko sa gipakitang simptomas sa akong Wala. Mga tanod gang na gitaan ni boss. Dili na ta mga lubugang. Oh, Bruno! O karong gabi, magsugod na ta sa atong duty sa pagrubing. Tanod gang. Unsa mi sunod na itong buhaton ni boss? Inigtakdol sa buwan, Bruno. Masakpan na sa iyang pagkalubo si Theo. Unsa? Mau ka na itong buhaton, boss. Ha? Oh, Bruno. Mangita tagpaagi nga gukdon sa mga tao si Theo. O nga siya ang pasangilan. Nga mao ang ipatay sa mga hayupan o pipila ka tao
dinhi sa atong barangay. Mao ba, boss? Aw, kung mao na, boss. Mahimo daday nga mabiktima ta. Kay Unsa? mapasinginlan. Unsa giingon nimo? Mabiktima ta ba? Amang biktima ta. Tugluan pa ko. Oh. Mabiktima ta. Oh. Husto ka. Pero kinahanglang mag-amping ta sa tanan natong buhaton, Bruno. Oh, natural, boss. Kinahanglan yun mag-amping ta. Wa na'y problema, boss. Sige, Bruno. Mangandam na daan. Pero kinahanglang ibutang gyud nimo si among utok nga dili mahimong madudahan ta nga mga lobo. Makalagot ka sa'yo. Unsa naman siya nahitabo, Rika? Pero gisapot ka man. Naglagot ko ni sa'yo, tiyo. Hapit ng among kasal pero ugag hapon ka siya tinagdan ako. Rika, kalma lang. Kanunay kong kalma, tiyo. Pero dili lang yun ako kapugngan nga maglagot na kung maghuna-huna ni sa'yo. Nindot nagiging pat yun sa Isabela. Oh, niya na siya. Kisang niya, tiyo. Ang diwatang lubo. Unsa? Siya ang mukasal ug mutambal ni Tiyo. Tiyo. Tiyo Gudo. Ang damang imong kaugalingon kay aniya na ang diwata nga mutambal nimo. Aniya na si Anisa. Hain siya, Tiyo. Alahurong Anisa. Salamat nga niya ka na. Kataghan sa hilongan na sa imong lawas, Tiyo. Ha? Kinahanglang masugdan ko na ang pagtambal kang Tiyo. Dali, Tiyo. Ato ta sa suot sa bahay. Kinahanglang matambalan ka na. Bruno, may bisita. Lakaw, abli si Isabela. Biliban ako ni mo, boss, oy. Ano man? Hindi ko na, boss. Nagbaho kang daan nga si Isabelang nuktok, boss. May pilit na sa akong ilong ang iyang baho, Bruno. Uy. Huwag kayo na paglangan diha. May tuyot tingalin ako si Isabela. Oh, boss. Ay. Mayong adlaw, Ay. naa ba si Jack? Oh, Iyara ko, Isabela. Bruno, lakaw sa kusina. Kuha imig juice nga mainom namo ni Isabela. Oh, boss. Jack, may mo bang pakiksulti ko nimo? Dako kong kalipay nga may anhi ka gyud sa among bahay, Isabela. Unsa man ang tuyo nimo? Dali. Sudo na. Na kini sa'yo. Unsa man na? Ayaw na lang pangutan na, Tiyo. Naibaw na sa talahurong Anisa sa angay niyang buhaton niyo. Unsa maghihilo nga nakasuod sa akong lawas? Ang hilo sa lobo nga tanaw. Ug ang migamit nini, mao ang pamilya sa mga kaaway nga lubo sa bukid sa Kalawit. Mao ka na.
Busa, imna na kining tambal nga akong gihimo. Aron matangtang na kanang hilong nga anaa sa imong kaugatan. Oh. Mamaayo na ba siya nang di pa inom ni mga tambal? Mamaayo, apan. Lagi siya o pag-anto. Kasakit sa kumsiyan! Tayo! Tayo, naunsa ka! Naunsa man ni siya! Nanumilimbag man siya sa kasakit! Tayo! Kaluran! Kasakit! Pagkaantos ka siya, Diana. Nang lang malabang niya ang kasakit ngayang gibati karon. Tungod ay kinahanglang mo gawa siyang lawas ang hilongan na sa iyang Tayo! Tayo! naluhoy ka niya. Magpasalamat ka nga gisakitan siya sa tambal nga akong gipainom niya. Tungod kay nagpasabot lang kini nga may epekto ang tambal ngayang inom. Oh, miso ka si Tayo! Oh, nakuyapan siya! Tayo! Unsa man ka nang imong tuyo nako, Isabela? Jack, nahinumdum ka pa sa libro nga imong gipahuwaman ako. Oo. Ang journal sa akong apuhan? Oo. Nahinumnum ko ini, Isabela. Gusto kong mangutana kung doon na ka ba'y kopya ini. Wala ko'y kopya ini, Isabela. Ikaw na lang ang nagunit ini karon. Nawa manggo dito sa akong bag. Basit na habilin dito sa kwarto sa bahay nila ni Ma'am Marisa. Unsa may imong buhaton ini, Isabela? Doon na lang ko'y gustong basahon pag-usab ini, Jack. Ang bahin sa unsa man? Ang bahin sa mga tao nga napaakan og lobo. Unsa? Ug ano nakahuna-huna man ka nga basahon kini? Adto na ka ba day nailhan nga napaakan og lobo, Isabela? Ha? Na-interes ka sa mong bahin sa journal sa akong apuhan. Buti pa sabot. Nga doon na kay kaila nga napaakan og lobo. Sultihin lang ko palihog kung may kopya ka ba sa maong journal, Jack. Sa ako nang giingon, wala ko'y kopya ni ini, Isabela. Pero nakainumdum ko sa tanang sud sa mong journal. Nabasa ko ang tibok sud sa mong journal. Og namemorya ko ang tanan. Og way tambal sa mapakan og lobo, Isabela. Duhara ang kapaingnan ni ini. Matakdan sa pagkalobo o mamatay. Unsa? Oh. Salamat. Oh. Oy, ngano may barog ka? Mulakaw na ko, Jack. May buhaton pa ko sa bahay. Ikaw ba ang napakan, Isabela? Ha? Dili. Wa ko mapaaki. Wa. Oh. May gitago ka na ko, Isabela. Doon na gud. Boss! Agay, boss. Ara, boss. Ara, imong kutaw kape. Ay, imong kutaw, imong juice ug kang isa. Uy, asa mas Isabela, boss? Imna nagurot. Ha? Ang ano man, boss? Ang imnom na ko. Di ko makahurutan ni boss. Uy, kidagan kayo. Tuwan na sa Isabela. Nakalakaw na. Dugay ka magkain na balikod. Hinay ka magaglihok. Doon na lagi ko inalanganan, boss. Ngita ko sugar. Huwag man ako magkiti. Tuwan na lagi sa Isabela. Ikaw na lang inuman na. Hutda na.
Kay Isabela, ikaw na lang ko muna kay di nakapuga ng akong kagutom. Mao na imong nahurot, ma. Kanang tulo ka plato? Tagigutom di ko maayo. Mao ba, ma? Unsa na ba imong lakaw? Nakuha na ni bang imong toyo ni Jack? Nahibaw ka nga ni adto ko ni Jack. Oh, mo man ni magisulti ganiha. Uwa mo kumusulti ni mo, ana. Naguna-una ko pero uwa mo gawas akong baba. Ay misulti lagi ka. Nakabati gyud ko. Misulti ka nga moadto ka sa ilang Jack. Tiyo, wa na maglihok si Tiyo. Gusto ka? Wala tuod siya maglihok. Ug murag wa naman siya maginhawa. Sa? Tiyo, tanawa wa na maginhawa si Tiyo. Patay na siya. Tiyo! Tiyo! Siya, mumadara siya sa panahon. Ipaningot siya mayo. Ilisi siya og sapot, kay naligo na siya sa singon. Tiyo! Tiyo! Wa na siya maginawa. Umana nga kung gisulti. Ilisi na sa sapot si Tayo. Lihok na, Grika. Huwaig ilisan si Tiyo. Oo. Maluwas ba siya? Maluwas siya. Kung wa pa makaabot sa iyang kasing-kasing ang hilo. Sa? Noon sa naman is mama. Mo insister gid siya nga nakabati siya na ako kami sulti nga muadto ko silang Jack. Pero sigurado man gid ko nga wa ko musulti niya. Isabela, mahimo ba nga kong tubig? Oo. Naama, dadadang tubig. Bantayan ko lang siya kanunay. Nahadlo ko sa gisulti ni Jack. Posible nga mamatay ang mapaakan ng lobo. Pero lubos sa kaha, siguro. Ay, mao, darang tubig, oh. Salamat. Uko man kanunay. May mababutang na lang ako ng pitsil sa tubig din sa kondol. Oo, ma, magbutang ko. Kanya, unsa man, kumusta naman ang pamati ni mo sa imong lawas? Maayo na lagi ko. Tanawa ko sabad sa tiil lagis kanina. Napapas na lang gani. Napapas yun. Mauna nga ayaw na kong kabalaki, Isabela. Maayo na ko. O gusto ko mo ados lungsod. Mangutang kong utanon dito kay maninda ko. May tinikong ko, ma. Di pa na mahurot. Magdaginot lang ko ta. Ayaw lang naglakaw. Pagsuhon ko ni mo, Isabela. Ha? Dili man, ma. Ngano ko tang prisuhon tamang ka. Di na ka prisuhon. Gusto lang ko nga hingpit ang imong kaayuhan. Una kang mulakaw. Sige, kung gusto ka, kitang duha ang mo sa lungsod. Sige, mas may pa. Mamalit ang buwan. Sige, ikaw ang mahibaw. Naana, nailisan na si Tayo. Nailisan na yung t-shirt. Papahuhayan na lang ninyo siya. Pero wag siya maginhawa. Tumanon lang na to ang gusto ni Talahorong Anisa, Grika. Dali, manggawas na. Sige. Sige, dali na mo. Manggawas na ta. O, Tiyo. Ako na ang mahalang mo bantay kang sayo. Gawas na ka mo. Bruno, manglakaw ta. Ha? Ay, kabuya. Saan mo tatapos? Sa lang sa'yo. Unsa? Uy,
Kung samtay silang tiyo, boss. Ato makasampat yun. Anong magpaduon natin niya? Bugok ang busa. Bubo ko? Ha? Bubo ko, ha? Ikaw ba? Wag rin gamit ang utok eh. Magpadoon pa ni Teo. Nangusta ta. Aram mo sa mga tabo niya. Dili kang pasanginan sa tagtungod niya. Nga kita, anak kaingon. Nga booking siya sa pagkalubo. Ha? Labay tabusi. Patrol! Tuod, no? Ako mending bugo, boss. Buguan ako. Bayo kitlibaw ka nga bugo juga. Dali na. Mamisita ta ni Teo. Sige. Unya, muapit sa tagpamisita ni Isabela. Aw. Bahala nagdili siya ganahan nga mutanaw sa kunaw. Okay, boss. Basta kay mudot-dot gud ko niya. Kumusta nang imong gibati? Kinsa ka? Ako si Anissa, ang tambalan. O ako sa ang mugapos ninyo ni Greca sa inyong panaghiusa. Ha? Kumusta nang imong pamati? Walang sakit sa kong kaunuran. Kung mao ka na, maayo ka na. Pamaayon ako. Oh, maayo ka na. Natangtang na ang hilo sa imong kaunuran. O maandam mo na ang inyong panaghiusa ni Greca. O nga nung ingon niya ng imong tinanawan. May ubag dili una ta magiskot. Bahin sa mong kasal ni Greka. Magpaalim muna ako sa kusaman. Gusto ka? Angay kang mapaalim sa imong samad. Pero, kinahanglang magplano ka na sa umaabot ninyong panaghiusa ni Greca. Si Greka na ang bahala sa mong kasal. Usa ka kilo, Anabi. Ma, daghan na tayo kumpra. Kinahanglan mamundo tayo sa bila. Aron dili ta masigig balik din sa lungsod. Uy, ano pa nagsige mo kagtutok na ako, ha? Tinuod pa kagawa kay gibati bil kamay. Wa na lagi sa bila. Taon sa man ka. Wala mo na kong batang imong bantayan kanunay. Nabala ka lang ko sa imong kahimtang, ma. Wa na labi kay amay ang kabalakan ako. May na pamati na ako sa kong lawas. Sige dali, mamalitag Bisaya ang manok atong buhion. Oh. Noon sa manis, mama. Sobra kikaaptik. Dili man sa ingon ini nga manglihok-lihok sa una. Karon, sobra gid siya kaaptik. Nabalik na gid ang ako kalagsik. Ang hilos akong lawas sa gid ang nakaingon sa kaluyang akong gibati. Sayo? Sayo? Naayo ka na gini ay? Sayo? Greka, ayaw na ko kaksa. Nansa ka man? Nga nang dili ka man magpagakos na ako, ha? Sayo, mahibaw ka kit na mahal ta ka. O ganahan ko magkakos mo hikap ni mo kanun ay. Basta, ayaw laon ako kaksa. Nga naman, mas ganahan ka nga mo hawak ni Isabela. Greka, mahimo magdili na lang ka mang hilabot? Ayaw na lang pangitagubot. Ikaw ang gusto ka ang gubot sa iyo. Gusto na! Asa ka naman sa baha? Magpahangin sa gawas. Bossy, narambay na nila ni Tio. Si Teo ka ng gawas. Siya agad. Tuod, no? Sayo! Kinahanglan magsabot na! Hubo! Mahimo! Greka!
Iye. Ay mo ba? Wala na sila gawa ang duha. Sige! Pero gusto ko na anhita din himang pakasal. Magpakasal sa siyo, okay ka? Usa? Ano ito magpakasal? Oh! Anhita din himang magpakasal. Oh, ayaw una. May tao sa palibot. Oh. Jack! Gawas niya! Di si Jack. Pasilo ako nga, nakatugaw ko ninyo. Nganong niya ka, Jack? Nagsusi lang ko sa imong kahimtang, Theo. Maayon ako. Kung sa pailain mong tuyo. Maayo kay niya si Jack. Gusto ko na usa siya sa musaksi sa atong kasal. Dili. Okay kay Kuana. Sige, ako'y saksi sa inyong kasal. Theo, okay ka. Ayaw na ninyo kisikuti ang kasal. Pero, ganahan ko nga mong saksi og kasal. Iwa pa ako makasuway. Ayaw ka pala ka, Jack. Ikaw na ang usa sa musaksi sa among kasal. Aw, kana ba? Naayon naman rin kasi mong kaluya, Theo. Isa man nagtambal din mo. Ako. Kangilag, naong ni mo nang. Unsa? Gusto kang maparihas sa akong nao? Ay, nanang, si Bakog taon. Uy, imo na lang imong naong manang. Uy, manang. Nganong gisimot man ko nimo, ha? May nasimutan ko nimo. Manang. Mapakan ko nimo, ha? Kamo na pagsulti diha. Tayo, sa sunod simana na ang atong kasal. Bahala na mo, anak. Nahibaw na ko kung unsa ka. Nahibaosad ko kung unsa mo. Sige, Jack. Pangandam na lang sa among kasal ni Theo. Kay ako na mo plano sa tanan. Sige. Kontak-kontak lang ta, ha? Sige. Makalakaw ka na. Isabela, ako na lang magluto sa panihapon. Ikaw, pahuay na lang. Tuwa pa ko kapuya, ma. Nahibaw ko sa kakapoy sa mga lakaw sa pagsugong sa mga laikan, Isabela. Gibuhis ni mong imong kinabuhi. Kung saan ngayon mo pahuay ka na sa kasol. Sige na, ako na bahala sa ito panihapon. Pahuay na lang. Unsa man nahita po ni mama? Nasubra na siya sa kabaskog. Di na siya mahimutang. Isabela, pahuay na diha. Oo, ma. Sige. Inahanglang mabantayan ako si mama. Labi na sa panahon nga takdol ang buwan. Naandam na ba ang tanan sa inyong kasal ni Tiyo, Grika? O, Tiyo, gano. Naandam na. Kinahanglang madali ka na. Sa di pa magkanahuna sa paglayas pag-usab si Tiyo. Kung mulayas man siya, kinahanglang matuman ang panagna nga siyang makapatay kang Isabela. May tabo lang ka na. Kung mawa ang iyong gibati kang Isabela, Grika. Kaya nga naman ay Tiyo, gano. Unsam di si mong huna-huna ang gibati ni Tayo kang Isabela, ha? Magkasakit si mong balatian. Konsultihan ko ikaw ni ini, Grika. Kinahanglang sultihan ko ni mo, Tiyo, gudo. Bisan unsa man kini. Ako ka nang nawaton. Kipanag-iyanan ni Antong Isabela ang kasing-kasing ni Tiyo. Nahibaw na kong daan ni anak Tiyo. Og dili ka na makapausab sa akong plano kang sayo. Tungod kay kipati ko, nga hapit na mamatay si Isabela. Itulo rin ako ng tubig, Isabela. Ni ama. Ma, gamay rin ka kikaon rin. Di ko ganahan mo kaon na nang giluto ni mo kandi, Isabela. Oh. Sige na, mauna lang kong higda ni mo, ha? Biasa ka. Gamay rin ka yung kikaon ni mama. Naglaing ka ng iyang lawas, karo kayo. Dalhin ko ni Kipo sa namang gikanan. Kinahanglan mabantayan ko sa kanunay. Doon lang ang takbol sa buwan. O, ingon sa kipati ko.
nga doon na dili maayo mahitabo niya ng panahon na. Andam ka na ba, Tiyo? Tiyo, Gudo. Sa sunod na pagtakdol sa buwan ng inyong kasal ni Grika, andam ka na ba? Oh. Mayo. Ayaw na pagliko sa sayop nga daan sa imong kinabuhi, Tiyo. Tuod, nahinumdum ka ba kung asa agion ang grupo sa laykan nga gikuhaan ni Isabela silang pangu? Nganong nangutana ka man yan na, Tiyo Gudo? Kung kay hapit na moabot ang atong mga kaubanan, namutabang nato sa pagpatay sa mga grupo, Tiyo. Sa? Mao ka na ang imong plano, Tiyo Gudo? Oo, Tiyo. Mao ka na nga kung plano. Kinahanglang wa na kita'y kakompetensya ni Nigapita. Tiyo Gudo. Kung sa pangandaman lang daan, ang ato na lang mga kaubanan ang ipaabo na. Ganong pirmi man kung makalitan sa mga plano ni Tiyo Gudo. Ganong dili man ko niya i-apil sa panahon sa pagplano. Po, ang hangin. Kakusog sa hangin. Unsa ka nang naa sa punuan sa kahoy? Tao ka na ang nagbarog. Oh, galit ka nawa. Kinsa ka nga naas ka kahuyan? Pakita na ko. Kinsa ka? Kayo? Kinsa nakita nimo diha sa kakahuyan? Tao. Dakong tao nga nagbarog. Murag. Murag kinsa? Ha? Nakaila ka ba sa tao nga nagbarog nga imong nakita sayo? Oh, wa. Dali na. Manood na ta. Kay bisang sa nalim makita na ko din sa gawas. Manood na ta sa bahay, Grika. Law na ang gabi. Pero wa bakit ko makatog. Wala na maglanga si mama sa kwarto. Nakatog na gitingali siya. Sa mga sunod ka mahita po. Ang salpahis nga gulo. Kinahanglang bayran niya ang iyang paglinglan ako. Oh, manira ko sa bintaraan matuon ako. Oh, tao. Tawid ka ito nakita ko. Murag kakita na ko sa bayon sa kong tao. Ang pangulo sa manggugupat sa laykan ka to. Ang niputol gid sa usa kong amahan. Susiwan din ako ang akong espada. Nahibaw ko nga naakas kakahuyan. Nahibaw ko naakas kakahuyan! Pakita na ko! Pakita na ko! Nagkaila ko kung kinsa ka! Gawas na sluyos kahoy! Oh, kapag daw sa huyoy sa hangin. Ang pangugid sa mga sundaw sa laykan nga ako nakita. Nagkatimaan ko siyang sapot para sa gubat. Ngano kang ni aman siya. Gusto. Niya sila arang malimaw sa kamatayon silang alpha. Unsay ilang taon ni wala sa bintana kayo? Ang usa sa mga laykan. Unsa? Kun mao ka na. Kinahanglang mangandam ta. Kay tingalig kamangon ta nila karong gabi. Maugid ka na ang mahitabo. Pakita na ko! Kay wa ko mahadlok nimo! Huwag yung migawa sa kawayan ako. Pero taro kayo ha. Oh. Unsa nang naas sa unahan nga nagsiga-siga? Unsa na? Murag ka ninipot ka naglinya pa ingon din sa akong piyag.
Oh, mga suka na. May mga taong nagpaingon doon sa payak. Isabela! Jack? Jack, niya ka? Kisari mo mga kauban. Anong iya mo sabay? Nagrubing ni sa kakahuyan o sa mga kabayan nga nabiktima sa mga lobo, Isabela. Unsa? Oo. Oo na. Nawala ka magod ko sa imong kahintag din uban sa imong inahan. Pulos ba ang mga babae? Oh. Mayong gabi ninyo. May appeal ka na di ay sa mga tao sa pagbantay sa kagabion, Jack. Ha? Oo, Isabela. Ganahan ako makatabang. Aron, madakpan na ang mga mipatay sa mga hayupan ug uban natong mga silingan. May gidudahan ba mo ining dapita? Ha? Wa man noon, pero kinahanglan man niguro laming daan. Time pa. Ay, mas mama nimo. Naasaas. Nakatuwag na. Ako na lang mo ay nagmata. Lalo nagbet-bet man ka nagsundan yung dahi. Bitaw, Isabela. Nganong nagdamag ka ng sundag din sa gawas? May nabantayan lang ko diya sa kakawayan. Unsa? O unsa man, Isabela? Mananap ba? Uwa ko makaklaro. Murag mananap o murag sa tao. Saka na lang, Isabela. Uy, halano. Amay ang mangita siya mong nakita. Sige na, saka na. Ug ayaw yung pangabli sa putahan. Oo. Kinahanglan bantayan ako si mama nga dili maglakaw. Dali mo! Anong susihon sa kakahuyan nga may nakita si Isabela? Okay! Dali! Tuwa na sila. Misuot na sa kakahuyan. Oh. Halag si Meta po. Si mama kinang akong bantayan. Inyong naon sa naman, magbubuwag na. Ayaw. Dili mahimo nga magbuwag ta. Masaayo nang doon na yung makasaksi sa mahitabo. Kung doon na naman tayo masugatan nga, bangis ka man na. Sige. Hindi ka may baw. Una lang mo gamay na ako. Sige. Magaman, panganda mo. Pagbantay mong maayo ha sa inyong mga lihok. Sigaan na inyong mga mata. Alertuhan na ang inyong mga mata. Ganda mo. Ato dali ng lapita. Dali. Murag din yung dapita. Mas maayo din untakon. Makita na mo ang mga bangis na mananap. Ni-apil na si Jack sa pagpangita sa mga lupo. Si Mama ron. Pinaon sa mga si Mama. Kataghang lapaunon. Ayaw gid buhata ka na si mong una-una, Grega. Tiyo ko do. Dili mahimo nga hilabtan ka ng mga tawana. Kay mahimutang sa peligro ang atong misyon ining dapita. Nahibaw ko. Kamay na lang ang kuwang. Ugma sa gabi, takdol na. Ug musong na kita sa mga laykan. O tiyo ko do. Unahon ta pagpuo ang kompetensya. Unya ang inyong kasal dayon ni Tiyo. Pagdahuman, himuo na itong ulipon ang tanang mga tao nining dapitan. Ma! Magkinaban ka na, Sab. Isabela. Kanait sa mong daman. Unsang imong nakita sa imong daman, Ma? Nahimo kong pangis nga mananap. Nahimo kong lubo. Unsa? Muna ang nakita mo sa imong daman, Ma? Oo, Isabela. Nahimo kong usa nga bangis nga lubo. Okay, sa Unsa, Ma? gibati ko nga. Ninuod ka di. Mainom og tubig ha, aron mahuwasan ka sa kakuyaw nga imong gibati sa imong daman. O gusto kong kalimtan mo kini. Sige na, pahuway na. Sa manita po na ko, Isabela. Pero kanunay mo ko magdam ko nga nahimo kong usak ka mananap. Unya, dagan ang nag-alirong nako nga mga iro. Makakundamanon ka. Bisag unsa naman lang imong makita sa imong daman ko, di ba? Pero lahi ang akong daman ka, Isabela. Gisakitan ko sa akong pagkahimong mananap. Ug hangtod karon, nagkurupag akong kaunuran. Ingo sa
Gisakitan paghihapon ko, Isabela. Maay na nagkuna-una Sige na pahaway na, katong nagbalik. Bantayan ta ka. Ha? Kung damanon tagbalik, pukahon ta ka. Isabela, layang ako kipati karon. Umra kong mabuang. Tungod ka na sa gibuhat nila ni Greka ni Mama. Kinahanglan mo patamang natas mga tao, Isabela. Dili ma. Isabela. Dili makatabang sa tong kahimtang karon ang mga tao. Pero may gibuhat sila na ako, Isabela. May gibuhat sa nga dili maayo sa mga laykan ma. Sa akong amahan. Maayo kalimot nga sa akong amahan ang akong kita. Isabela. Abnormal ang atong kinabuhi ma. Busa ato kining kaguan. Abi ta pabuntag. Mamauli na ta. Sige, mamaulit na ta. Abi ta, mamauli na ta. Ugmaan sa ta sa gabi magsusuri sa palibot. Ugma. Magrupo na lang ta. Aron na dako tag suloy. Mahimong mugda akong usa ka grupo. Bitaw. Sige, huwag na magsabot. Syaro ko din nato nga magsakpan ang bangis nga mananap. Naman, nagsuri-suri na napita. Syaro. Ayaw magkabalaka. Madakpa lagi nato ang mananapa. Ito na may. Sige. Hoy, o ikaw, Bruno. Paulit lang muna sa inyo. Ano lang tingog diha? Paulit lang sa inyo. Gusto ko mag-iusara sa bahay karong adlaw. Ato na! Theo, pangandam. Pangandam na lang sa imong pamatayon. Buntag naman eh. Salamat ka na balik ng akong kalagsik. O makapanghunahon na akong tarong karon. Ayaw kay nagmatag ka na, Tiyo. Daghang mga lalaki. Doon ka na mo, Tiyo. Kao na ma. Oh, sa'yo ka din nakaluto. Oo ma. Wala lang ka na ako paabot pa nga mamata. Ay, nakabalakan ako, Isabela. Maayo na ko. Lagsik na ko. To, gusto ko mga ninda tas lungsod. Ato lang una tamong pundo dito, Isabela. Nakasulti mismo rin gahapon. Mahimot mo gamit sa ilang usa ka pwesto o ato lang sa tamatog. Ma, di mahimo. Unsa? Ano dili man mahimo? Magkasabot ka raon niya kung anong dili mahimo nga musagol ta sa mga tao sa lungsod. Labi na karon panahon sa gabhion. Isabela. Sila na nga itong gipaabot nga grupo, Tiyo. Sila? O, Tiyo. Kining mga tawhana ang mutabang nato sa pagpuo sa mga laigan. Andama ang imong kaugalingon. Kay musong na kita sa mga tribo sa mga laikan nga yung giadto ni Isabela. Ug hutdon ta sila sa pagpatay. Tiyo, gudo. Umay na lang ang oras nga nabiling ka natin, Tiyo. Pusa kinahanglang ato ng buhaton ang angay natong buhaton. Human sa paniod, musong na kita sinapit nga yung giadto ni Isabela. Hutdon ta sa pagpatay ang mga laikan dito. Tiyo, gudo. Ayaw yung pagtraidor sa tong grupo, Tiyo. Aron dili ka mahiagom sa dakong silok. Gailan ako din sa kusina, Isabela. Ako ni bahala sa kong trabahon din eh. Tabangan ta lang ka ma. Naunsa man ka? Hindi naman ka mabuwag na ako. Mas ganahan ko nga makita ka kanunay. Unsa? Nagbinag-o ka man? Gikulbaan lang ko ma. Ug unsa may nakapakulbaan nimo? Huwag ko mahibaw. Ug mao na ako gikahadlukan. Isabela.
Tayo. Andam ka na ba sa tulakaw? Ingon sa dili ka pa andam. Usa ka dugong plano ang naunaw na ni Tiyo Gulo, Krika. Siyang hibaw sa angay ang buhaton, Theo. Krika. Dili makaayo kanimo, Tiyo. Magduha-duha sa tong buhaton. Tiyo Gulo. Lalok may nagugmayo ang imong kasing-kasing. Lahi ka na sa una nga usa ka agresibo nga mahimong alpa sa imong himong pamilya. Tiyo Gulo. Ug magkadaot ka na kanimo. Sa pagtuyok sa adlaw ug sa gabi, mahimo may kausaban ang tanan, Tiyo Gulo. Apan dili alang ka tong matanga sa linalang, Tiyo. Ang panagna kinahanglang matuman. Ang panagna mahimong himuon sa usa ka manalagna agad sa plano sa usa ka tawo. Usay buot mong ipasabot, Tiyo. Usahay, mas gamhanan ang puong sa mga labaw kaysa tingog sa usa ka manalagna. Buot mo bang palutawon nga andam gubon sa usa ka manalagna ang iyang kredibilidad tungod lang sa usa ka tawo? Mahirap ka na. Kung himuon dyan, Tiyo Gulo. Gusto ka? Posible nga mao ka na ang mahitabo. Busagikan karon. Di na ta mag-agad sa propesiya. Kundi mag-agad na ta sa niya sa kung una-huna. Tiyo Gulo. O kay naman sa kung una-huna nga patyon ang tarang babag. Kinahanglang mahitabo kini. Busa pangandam na, Tiyo. Kay patyon ta nga itong karibal ini napita. Tiyo Gulo. Tayo. Mabagit kini ang ganda ingon sa dapit nga inyong giadto ni Isabela? Mao kini. Manginaot lang kung nagsulti ka sa tinuod, Tiyo. Nagsulti ka sa tinuod, Tiyo Gulo. Mayo. Layo pa ba kita? Luwak niya ng buntol. Na ang sapa. Huwag ang naughang busay. Mayo. Huwag niya. Pusubay na ta sa sapa. Nagdugo ang tubig. Uts. Mao ka na nga mong naagyan ni Isabela. Daghan ang ipatay si babaw sa maong sapa. Ang mga karibal ang mipatay sa maong mga tao, mao ba? Posible gusto ka. Posible na sayop ka. Lahi na yun ang timplada sa imong sinultihan, Tiyo. Ang mga karibal, nakabantay sila. Ikaw ba'y nihatag o binsahe kanila, Tiyo? Dili ko makahimo sa paghatag ng mensahe, Tiyo Gulo. Tungod kay huwag ko'y koneksyon bisan o sa nila. Unong ka mo! Pamatiyon tang mensahe sa karibal. Oh, nanghulga sila. Nakabantay sila ng niyata. Unya, mapadayon paghihapon ka sa magsun, Tiyo. Niyala ka. Dili na mahimong matras. Tuwara subos ang grupo nila, Tiyo. Namisuot ining dakong kakahulin sa kalawit. Wala gusto na mahibaw. Ngayon nasundan ako sila. Asa magipahas lang pa inyong, Tiyo? Kinahanglan mahibaw ko na tanan nilang kalihukan. Labi na ang kang Tiyo na kalihukan. Kinahanglan mamatay ka na, Tiyo. Mas may tingali nga dili lang una natin para yung atong tango, Tiyo Gulo. Sa ato nagingon, wala yung makapugong sa atong buhaton. Pero, ingon sa doon ay nagpaabot na itong katalagban sa mong dapit. Uyang ka na yun, Tiyo. Dili ka na yun angay nga himong alpa sa iyong pamilya. Tiyo Gulo. Mupadayon ta! O kinahanglang moabot ang sinapit nga tungatuan sa di pa mo sao pagadlaw. Kinahanglang magdagan kitang tanan! Tiyo Gulo, ang lubong nagkuwang sa ibabaw. Nawa na. Sundong kang iyang baho! Dagan mo! Isabela? Ako sa ko galimon karon? Kusog kayo ang kulba sa kundukan, ma. Sa may nakapakulba nimo. Ambot, huwag ko mahibaw, ma. Pero akong kasing-kasing kusog ang kulba. Doon ako gikadlokan, huwag ko mahibaw. Imo ra nang huna-huna. Kalimti na. Huwag ko ni huna-huna,
Pero di lang gid ako kapugan ang akong kahingawa. Kipahuway na lang na. Hapon na, ma. Ano mo na ikon hapon na? Kumusta na ang pamati ni mo si mong lawas? Ha? Nausap di butaaw eh. Nga naman ka. Ano ba balakam ka ngayon ako ha? Mahibaw ka na, ma. Karong gabi takdol na ang buwan. Ganahan ko kumutak doon ang buwan, Isabela. Anong ganahan mong ka, ma? Tuti ang hayag na panahon. Mauna ang paborito ng mong panahon sa kagabion ni Papa ni mo, Isabela. Ang pagtakdol sa buwan. Mahal mo ba kitang ako amahan, ma? Mahal gid kaayo, Isabela. Pero gipatay siya ni Lolo. Gusto siyang patyo ni Lolo ni mo. Pero wa siya mamatay. Nagtago na lang siya. Hangtod nga. Hangtod ka na dako kinang iyang bukti sa imong kakawasan, ma. Hangtod sa katapusan higayon. May nabuhat paghihapang nakaayuhan ako ang imong amahan, Isabela. Hindi natin mag-iskot niya, ma. Kaya sakitan ka lang. Anak. Sige na, pahuway na. Mau na ka na! Hold mo! Pat yun! Gutom sa magitaan! Gusto may kubuhaton ini. Patyo ng tanan! Unsa makay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga guruhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit na news sa RNN Drama. Huwag mo ito mga listeners ang part 15. So ako nang trabahoon sa ang Judas Redentor, no, kay murag nabidyaan taas na murag na naipipila ka episode nga nalapas, no. Ako sa ning Abson nya ang basura ka lang murag masunod na sa Judas Redentor kay wa pa man mingog mo taas, no, hanggang sa aga paraiso patason pa. Mao na to ang malagi Judas Redentor atangin ninyo kay mao na po na akong sunod nga editon. Daghang kayong salamat, no, sa kanunay ninyong pagpaminaw, sa pagpasensya o pagpaabot ug sa mga uban nga murag naglagot na pasilo pasilo kay mahina ang kalaban. Dili gid madali og edit gid, no, pasensya kayo. So thank you so much for watching mga listeners, no. O pauli na ko kay mamahaw pa. Alas 10 na rin kapin sa buntag mga listeners. Thank you so much and God bless.